sa mensahe tungod kay ang mensahe sa awit nag-atag na to og dako kaayong pagtulunan. Kung atong tugkaron ang mensahe sa awit, samtang atong paminawon kung unsay iyang lintunganay sa mga pulong matod pa sa magbabalak, no? Nga kung mahimo ang tanan atong ang bungon aron lang mabatna nato ang iyang pagkasiya nga anaa naghatag nato og kinabuhi. Nindot ang mensahe sa awit mga igsoon. Apan dili paigo matod pa nakinahanglan pa kita aduna lamang kita ay 20 minutos sa atong oras. Ani ang tay daghan nga magwawali. Ana si Brother Jose, ana sila din nga nindot ni mawali, no? Nakita na ko nga naanta si Brother Jose di ay, no? Mayon ni siyang modala sa mensahe. Apan atong paningkamutan mga igsoon nga ang mensahe ato gyud nga matagamdaman. Ganiha samtang ko nagadala sa maoni nga balasahon, giingnan ko ni Brother Randy nga mong alawiton man ang imuhang gidala nako. Mayon ang alawiton kay naatay panahon sa pag-awit. Apan sa maong nga alawiton mga igsoon, kung atong hibaluan niya dinhi ang mga guidelines sa atong pagdala sa mensahe sa pulong sa Ginoo, no? Akong nakita dinhi sa page 543 naghisgot kini og kalinaw. Matod pa sa gibasa sa tong igsuon, nagaingon dire aniya karon pagkamaayo o pagkamalipayon gayon sa mga managsuon nga magpuyo nga naghiusa. Atong eduko atong magulos ko. O Diyos nga labing balaan, daghang salamat sa imong kaayo nga hinab. Salamat sa kanunay pagpreserba sa mga kinabuhi. Kining tanan ang gipangayo ikaw nga panalangin sa mga pulong ang pagkatunan karon. Sa ngalan ug man ni Jesus. Amen. Si Ginoong Hesus naghatag kanato og pagtulunan. Siya ang atong amahan. Ang usa ka amahan, kung makita niya ang iyang tibuok pamilya nga adunay panaghiusa, mubati gayon siya og kalipay. Sunod din sa atong iglesia. Ania gitagaan kita ilustrasyon aron mabatna nato kung unsaon nato pagkinabuhi nga magkahiusa. Matod pa niya dinhi nagaingon siya sa iyang pulong apan magahangyo ako kaninyo mga igsuon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magasulti sa maorang usa ka butang nga nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin maorang paagiha sa huna-huna o sa maorang pagkahuna-hunaan. Gusto sa Ginoo nga igsoon nga kita nga iyang katawhan magkahiusa. Sa unsan paagi mga igsoon nga kita magkahiusa. Kung kita magapuyo nga ana ang kalinaw,
kung kita magapuyo nga naa ang kalinaw, kita ay mahuna-hunaan nga kanang kagubot, nindot kaayo nga atong makita sa atong palibot nga linaw ang atong pagpuyo. Ingon ana ang ilustrasyon sa Ginoo nga ninato. Pasensya na, kay gitugnaw ko. Tugnaw kayo ang pan. Ang gusto sa Ginoo nga kitang tanan, kahimutan niya. Makita niya nga magmalipayon. Walay makita nga kanang naay naguol, naay nagkatulog, naay nako nga bisag unsa na lang kun dili gusto niya nga sa mata tan-aw niya sa atong naong ana ang kalipay. Nga naman nagkinahanglan sa Ginoo. Kay bisan sa iyang paglid sa iyang mga disipulo sa dinhi pa siya sa kalibutan, aduna siya mga pamaagi nga ang iyang mga disipulo dili unta mawala kundi magapadayon nga moabot ang panahon na siya wala na dinhi sa kalibutan nga iyang gipuyan nga siya moadto na dito magapadayon sa gihapon ang ilang pagbuhat sa ilang buhaton. Ingon ana kung kita palangga sa atong magbubuhat. Sama sa usa ka ginikanan nga diin iyang gipalangga ang iyang mga kaanakan nga bisan o adunay gamay nga mga mo batok sa lawas iya kini nga bugawon aron dili mansahan mabulingan ang iyang anak. Sama sa mga piso nga bisan nabasa ang ilang inahan. Iyang pagalukuban sa iyang pako nga humod na kaayo o iyang iantos nga ng aron lang malipay ang iyang mga gagmay ng piso. Ingon ana ang gibuhat sa atong buhing nga Dios nga dili niya gusto nga kita mawala kung dili kanunay niya kitang amuma. Dilukpan sa iyang makusganong bukton, no, bisan sa dagko nga mga pagsulay sa atong kinabuhi, gihanyo gyapon ta niya nga mubangon ta. Mubarok aron makalahutay o makapadayon. Mao na gitinguha sa Ginoo. Matod pa sa sugilanon diha sa Roma, dinhi sa Roma 14, naghisgot kini mahitungod sa mga tao nga nagahuna-huna. Roma 14 adunay giingon dinhi, may naghuna-huna nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang mga adlaw. Matod pa sa nasulat dinhi sa Roma. O kanaa poy naghuna-huna nga ang tanang adlaw balaan. Libre ang mata usa sa pagsunod, hain niini ang hugot. No? Matod pa ni Apostol Pablo, mao ni iyang gisulat dinhi. Hugot niyang gituuhan. Ang naghuna-huna nga mas balaan ang usa kaysa adlaw sa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. Ngano man nga nagsulat si Apostol Pablo mahitungod niini. Tungod kay nakita niya ang mga katawan nga adunay mabinantayon nga panghuna-huna. No? Gikinahanglan nga kung magbalaan ta sa mga adlaw, matod pa niya,
ang nahauna nga mas mapasadungog sa Ginoo ang mukaon bisan unsa nagbuhat niini sa pagpasidungog sa Ginoo. Kay ang pagpasalamat man nagpasalamat man siya sa Dios. Tungod sa kalanon ang magdumili sa pagkaon sa ubang balaanon nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo. Nagpasalamat usab siya sa Dios. Dili ka pasabot nga tungod kay naghisgot kini sa mga kalanon, nagpahinumdom lamang kini kanato nga adunay nagakaon nga ginahuna nila nga nagpasidungog sila sa Ginoo, ato na sila hukman adili maluwas. Kung dili, kung ikaw gitagaan og panalangin sa Ginoo, buhata ka na pinaagi sa pagpasidungog kaniya. Wala na tudlo nga ato nga lainon ang sabot ini. Ang magdumili sa pagkaon sa ubang kalanon nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo o nagpasalamat usab sa Dios kay walay usa kanato nga makakinabuhi o mamatay alam lamang sa kaugalingon kung dili buhi kita sa atong pagkabuhi alam sa Ginoo. Kung mamatay alam usab kita sa Ginoo. Busa buhi o patay iyang manhawon aron mahimo sa Ginoo sa mga buhi sa mga patay. Banhawon sa Ginoo. Bisan katong mga nagkaon nga nagtuo sila nga aduna gyapon pagkabanhaw. Mao kini ang gipasabot dinhi sa gitawag nga pagkaon o diri sa Santiago matod pa dinhi nagaingon siya dinhi busa kabubuton ta ang pagkaamot sa dinaitay o pagligunay sa usag-usa. Di pahimangnuan ta sa Ginoo. Inaagi sa sinulat diha ni sa Santiago nga kinahanglan ta magligunay, maningkamot, makaamot sa pagdinaitay dinhi sa sulod sa ato ang church. Ang gusto sa Ginoo nga aduna tay pagdinaitay. Og dinhi nagingon pa siya apan ang kaalam nga gikan sa kahitasan putli una sa tanan unya magkigdaiton maalamon mamati katarungan puno sa kaluoy o sa mga maayong binuhatan walay pagduha-duha o pagminaot. Mao na gitinguha sa Ginoo. Una, kalinaw, unya ang pagkamaayo, pagkamalipayon sa mga managsuon, no? Unya naghangyo siya kanato may tungod niini. Og matod pa dinhi og diha sa pagdinaitay ang inani nga pagkamatarong igapugas sa mga tao nga nagbuhat sa pakigdait. Kung magbugas ta og maayo, mag-ani ra pud tao pakigdait. Kana nga mga tinulungan, lalong na siya og sa labton dili ni nato ingon nga komedya na pagkasulti. No? Og matod pa na dinhi, gamay na lang atong panahon. Unsay gikinahanglan sa atong kinabuhi, mao ni ang iyang gisulti. Usba ang inyong mga gawi, tumana ang akong mga tambak, panagpuyunay kamo ang usa sa usa, pagpuyo
kamo nga matig dinaitay. Mo na sulti sa Ginoo sa matag usa ka nato. No? Kinahanglan na magpuyo to adunay pag dinaitay, dili kay pag pinahitay. No? Mao nay pasidaan sa Ginoo nato kay sulod sa ato ang katilingban. Dili kalikayan nga anaan ang mga dili maayo nga ang naapan. Atong ibaluan nga ang atong labaw magbubuhat, ang atong amahan nga anaa sa langit nagtan-aw sa atong pagkinabuhi ni ng yuta. Katapusan, o ang Dios sa gugma o kadaitan mag-akuban kanina. Nindot ka mga igsoon. Kung anaan nato ng tanan, ang gugma o kadaitan mag-auban ka nato. Maoy akong tampo ni